Ang among mga tupad, guys. Og sa akong pag-duty, guys, sa amo ang barangay. Hello guys, good morning. Nalipay ko guys kay dunay mga tupad. Nikuan man among barangay captain guys nga adunay igipahigayon nga mga tupad workers. Nalabi na kay ting-uwan na pod guys, kinahanglan jud ang mga kanal niini pagahinluan. Mao ni nga na adunay mga tupad. Sa nagkadaiyang mga purok guys, giangay-angay lang ni guys sila sa matag purok. Gikan sa uno ngadto sa city guys, wa jud nagmahay niini. Naka-attend jud ang gilimitahan laman hinuon pod guys. Pero sagdi lang kay sa sunod na pod nga higayon sila na pod ang katungwa na pod makatupad. Panahon sa akong duty guys, kauban sa ako ang kagawad nga si Kagawad Ilwin Alvarado. Sa akong tanod pod guys nga si Romeo Gamos namuwag. Muna akong tanod guys, og kini among bisita guys, amo ning amigo pod kanhi. Namisita sa among barangay guys. O nalingaw mi paginabi ni ini kauban sa amo ang kagawad. Ang tinud ani guys, nangisnak nami kay doon naman may mga bisita nga gikan sa min stop. Nanghatag mig pulyo guys. Unya nahuman na lagi di nangisnak nami. Nakagikan na ang mga midwife ani guys o ang mga nurse pauli na sa amin center. Kami na nataw din kami na lang po nag hinay-hinay o lantaw po guys nga to sa mga tupad kauban sa kong kagawad. Ug sawa madugay guys ni uli na ko sa amo ang mismong panimalay. Og diri mis gawas nagtapok mi ani guys. Nalingaw pa mi og selfie aning gawas kauban sa kong bunso guys. Ahong apo. Reels ginagmay. A few moments later. Sa pamahon ni guys, pagkaugma na kintang adlaw, wa man may lagi sudan kay wa man managat si Mr. kay habagat man. Nagmantiner lang mi ani og buhat bulinaw guys amo ang gi prito giswag pamahaw. Kay wa man lagi lang ikasuwa kay motrabaho man sila. Pag humas pamahaw guys, gahangad-hangad ko kay ang ako mga tanom ako nang gibutang dito sa ibabaw kay bulahan o kusog na gyud kayo ang bawod kay habagat man. Di na ni maabot og bawod. Ug nakurat ko guys kay ang ako ang bumbil nga yellow nakabuwak dito sa ibabaw sa atop. Wa ako magtuo guys nya ang kaning sa ubos guys dako punuan wa pa hinon mo buwak. Yellow gihapon ni siya guys pero di maligi ko kadaog ani tungod sa kadako pag isa sa ngadto sa atop. Dire lang gihapon na siya sa ubos guys. Ug ato makita guys nga daghang labo nga mga dahon sa kahoy, wag yun na nako putla guys kay salipod na sa hangin sa habagat.
Kasagaran jud diri guys sa atubangan sa laod, wag gyud nako puri nga ang mga dagkong punuan sa kahoy kay amo man ang depensa sa bawod og sa hangin. Mo nang wa jud na namo purila guys. Bahalag daghag lamok, magdaob-daob dai may or magkatol, okay na. Amo jud ding gigam guys, ahon yung patubuon. Kay sa lipod jud ni sa amo ang balay. Kay tiyabag po guys oh. Mga isang dupa naman tingnan mo abot na sa amo ang natad gani minus pa kaayo og bawod. Ang kapangadlokan guys so mudag ko na gajud ang bawod na tagatuhod ra jud diri sa sumsod. Daghan ang kaayo mga kahoy sa ubos guys. Sa wamadugay guys, nangabot ang ako ang ubang mga anak gikan sa ilahang pagpangaligo guys. Uli sila dali-dali guys kay murag nanag-umra ba. Gikan sila sa badyang ani guys. Nanggipambut ra. Nag-una ani guys si Alex ug iyang kapikas. O ang ikadua si Alvin po dag iyang kapikas. Nangaligo ni sila sa badyang guys. Gada ni sila og mga labhunon. Sindan og humol panglaba po dag ilahang gibuhat guys. Ada po nilang banding-banding aning time guys. Wala lang kumuuban ani kay doon naman po ko'y gitrabaho. O pasensya na mo guys, pinagin ning video ako nang tapuson ning ako ang pagpasilip nyo guys. O ako mo ingon magpasalamat sa inyong pagsilip. Bye-bye!